maigsoon, magmalipon kita. Ayaw pag-usap sa pag-alagad niya. Kay ang atong kahago di mawala sa Ginoong Hesus nga atong gisaligan. Magmalikon, magpadayon, kanunay sa buhat sa Ginoo. Kay ang atong paningkamot adunay bayad sa langit nung gingharian. Likon ang pagtuo, likon ang gugma, hangtod sa katapusan magalagad kanya. Bisan adunay kasakit ug pagsulay, ang Ginoo maghatag kusog. Matag adlaw busa magmaya ug magpadayon kita. Kay ang atong paglaom anaa